Hi loves, or ladies and boys. Welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon atong basahon ang another sumpay sa confession nga Room 201 or dos lang. Pero before na to basahon ang atoang confession karon ladies and boys, moingon lang ko og daghang salamat kaayo ninyong tanan sa kanunay nga pagpaminaw, sa pag-share, sa pag-comment, ug syempre sa mga nag-sponsor through Gcash, suguban pa. Daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug karon ladies and boys, ani ana yun. Ang confession nga Room 201 or dos lang. Sa moto, nga Sunday morning to, nga nakusod sa kwarto, nga nagatubang sa samin, while nagtanaw og video sa Facebook. Nasa Ray sa CR kay naligo ko kay naamilakon. Ako jud iyahang paligoon og una kay langayan biya kayo ko. Well, sige kog katawa, mitingog iyahang phone nga naa sa iyang bag. Wala sa tunako pansin na, pero katulo na jud nga sigig tawag. So mibarog ko ug ako ang gikuha iyahang phone. Pagtanaw nako kay number man. So akong gibutang og balik. Pero mitawag na pud og balik. So ako ang gitubag. Pero tingog man sa babaye og gihinay ra iyang tingog. Pero natingala ko kay gipatay man dayon ang tawag. Ako ang gitawagan og balik pero wala na tubaga. Murag naglain man akong paminaw. Sumoto ko ang gitok-tok si Ray sa CR. Ako siyang gingnan, ngahan, naay nanawag nimo. Ang babaye. Miabli ang door nga nakatapis na siya og towel. Kay humanaday siya pud og kaliko. Nangutana siya kinsa man. Itubag pud ko nga wala ko kay bawo kung kinsa kay gipatyan ko pagkadungog niya sa kontingo. Then nag-ilis na dayon siya boxer o niya sando. Gikuha niya ang phone o gitanaw. Then ako siyang gipangutan nag-usap na kinsa man ang nanawag nimo. Nitubag siya nga wala ko kailahan. Nitubag ko niya nga really? Nganong kailaman siya nimo? Nitubag siya nga wala ko kay bawo lagi. Niinit jud akong dunggan ba. Huwag ako siyang gingnan nga tawagi siya balik. Nitubag si Ray nga sagdi na lang gunahan, ayaw na sigig pansinan. Pero mitubag ko nga gusto ko makahibawo og unsayhan tuyo nimo. Nakagikadlukan. Nganong di man nimo tawagan og balik para makahibaw kag si kinsa. Sumoto akong gikuha yung phone siyang kamot ug akong gitexten ang number nga nagpa-as if ko nga si Ray ko ug ako siyang giingnan nga motawag og balik. Pagtawag nako, niring na ug itubag dayon. Akong giingnan si Ray nga istoryahon niya. Pero nanginit jud akong dunggan pagkadungog sa tingog kay familiar kayo. Ningon ang babaye nga Ray please. Anhias ako. Walay tingog-tingog si Ray nga mura ba og nalisang siya sa tingog sa iyang istorya. Nangutanap siya kunuhay og kinsa ni. Pero nakulbaan na jud siya nga klaro kay siyang namo. Mura na jud og mitaas akong sungay pa. Najud ko'y kutob og kinsa ang nanawag. Ningon ang babaye, nga Ray, gihilantan ko. Gimingaw pud ko nimo. Sige ko gidamgo ni baby. Naghilak pa ang babaye sa pikas linya. Mura jud ko gipanuwayan sa kong nadungog o giilog na ko ang cellphone niya o ako mitubag. Ako siyang gingnan na nga hoy inday, wala ko'y labot bisan pag mamatay ka diha. Ayaw na tawagi ako ang pana. Then gipatay din sa girl ang tawag. Sa akong kalagot, gilabay bitaw na ako sa bed ang cellphone. Ug ako din siyang giatubang o gisagpaan ako siya sa akong kalagot. Ako siyang gingnan na nganong sige pa man na siya tawag nimo ha. Nakahilak jud ko sa akong kalagot ato. Feel magud na ako nga naa-adjust something sila kay nganong magsige pa man og tawag ang girl sa akong bana. Gimingaw day ha. Ako siyang gingnan.
og ikapila dyan na ako siya gisumbag-sumbag. Ako siyang giingnan pa dyan nga. Tug-ani ko. Sige po magkita-kita na niya. Nganong naa siya'y number ni mo. Di ba bag-o ng imuhang number? Tug-ani ko rin. Pero iya akong gigakos. Kay mura man kog nagwala na dyan. Ug ingon siya nga. Han, paminaw. Wa may relasyon niya. Nitubag ko nga. Di na maoy ako ang gipangutanan niya. Akong pangutana, nagsige pa ba mo kita anak niya? Wala siya mitingog o ako na po siyang gisukma. Ako siyang giingnan nga tug-ani ko ba. Kailar ba jud ko ani iyang batasan kundi siya motingog, it means tinuod jud. Pero mitubag siya nga wala daw siya ng babae. Ako siyang giingnan nga nasakpan na gani ka, mudinay pa jud ka. Nagsige na kog hila ka to. Then ingon si Ray nga, Han, please. Tuohi ko. Wala ligi ko ng babae. Tubag siya nga, unya, hangano man na ha. Unsaon na nimo pag-explain nako nga gatawag-tawag pa man ang babae nimo. Ningon si Ray nga, paminawas ako Han. Wala ko siyang gingnan nga naminaw ko. Ganihar ako naminaw. Giayo dyan ako siya gisumbag, kay grabe na nga kalagot ako ang na-feel siya. Iya akong gipugngan ako ang kamot o gigakos ko niya. Hingan siya nga, cheater. Sige kog siya git nga dalang hila. Nagwala na jud ko. Gigunitan jud ko niya o gigakos og hugot, nya kanang di nako makaliw-liw. Ako pa siyang giingnan na nga buhi ko. Nisyagit na ko sa kong kalagot, kikuha na ko ang picture frame sa ibabaw sa mong drawer o gilabay na ako sa floor. Nagwala na jud ko ato. Mura naman gud ko gipanuwayan na tong orasa. Nabuak jud ang frame. Amo ra batawon tong picture niya pagkasal. Nagkalat ang mga bildog, ako jud og ayo og tamak-tamak ang buak. Tungod sa kong kalagot, nabuhat jud na ako. Wa man pud ko'y na feel nga sakit. Bisa nakita na nako nga naay dugo sa floor, wa jud ko sakit. Grabe manggod lagutan nako atong orasa. Then gipita na jud ko niya o gialsa ko niya. Nitaas na pod iyahang tingo. Say na to nga nasuko na pod siya, pero kadto nga time wa na ko'y pake. Bisan masuko siya gapit. Kaya naglagot bi ako niya ato. Mas sakit pa man ang gibuhat niya kaysa sa mga samad nako. Nilubog yun ko sa floor og sigig hila. Nagkabuang-buang taon siya og unsaon ko niya nga nagkadugo na ko. Kaya meron duha silang balay ato ang lawa. Pag nagsigilan jud kog hila. Na-feel naman gunako ang kahapdos sa kong samad sa tel. Nagsige na og dugo. Gialsa din ko niya og gidagan padong sa gawas. Og wa na gyud niya nalakang balay. Nakapandar siya sa sakyanan nga murag kuwang na lang ilupad niya. May gani kay dool ra pod ang amuang RHU. Dito dayon ko niya gidala. Kay kung sa hospital pa, layo-layo pa man. Di man jud ingon nga dagko ang samad sa kuntel. Wala na gani gitahi kay di man siya dagko og lawom nga samad. Pero halos mapuno jud sa samad ako ang right foot. Sa left kay di ra kayo. Sakita kay paghunad. Pero masakit ang kamatuoran niya akong bana, nagkita-kita pa atong bayhan. Niuli may nga wala na may gatingog-tingog. Bisan isa na mo, walay balak mo tingog. Bisan naglagot ko niya og di ko gusto magunitan, wala ko'y choice kay di man pwede itamak kong tel. Kay sakit kayo. Gialsa ko niya pasulod sa balay. Nagtulo ra kong luha nga naa ako sa kwarto. Wa madayon amo ang lakaw niya nga imbis na ang tamay paliton nga gamit. Nagkigda ko nga nagtalikod og naa siya sa pikas side nga naglingkod. Ako siyang gingnan na nga ihatod ko sa mukha. Pero may gunit siya sa kong bukton pero ako siyang giwakli. Ako siyang gingnan na nga ihatod ko. May ginhawa siya glawang. Iniingon nga han pasaylo ako. Nitulo na po akong luha. Wala ko nitingog kay mo sakit rag sa mota kong dughan. Then hapit ito mag-alas 11.
ug mibarog siya. Ningon siya sa kuha nga, gigutom na kan, magpalit na lang kog sudan na to. Wala na ko siya tinggi og minay-hinay siya gawas. Nagsigi ko gunahon na ato nga kung muuli ko sa balay, matingala pud to akong mama og naunsa ko. Mabalaka na pud siya. Mo nang wa na lang ko milahos sa gulay. Pagbalik ni Reggie ka nagpalit og sudan, siya nagprepare sa mong paniudto ug didto lang minangaon sud sa kwarto. Bisan naglagot ko ato, nikaon jud ko kay gigutom na kay ko, kay wa man ko na mahap. Iyahan na unta kong hungitan pero akong giilog ako ang kutsara. Ako siyang gingnan nga ako ra. Wala man ko na pungkol. Wala ra po siya ni tingog ug nipadayon lang og kaon. Maldita man jud ko pero maayo man ko kung tarungon lang ko. Pero sa gibuhat sa kumpana, migawas jud ako ang kapanuay. Pagkahumanyag kaon na dayon siya gitawagan. Nagsugod ay siya nga magpapalit og crutches para nako. Kay di biya nako matamak ako ang isa ka din. Nagbasol biya ako atong mga panahon na ug nganong ako ang gitamak-tamakan tong mga buhak. Di unta ko mag-antos og kiyang-kiyang. Paggabi ana, humanag pa ni hapon. Naglisod taon kog half bath. Di biya ako makatog og di mag-half bath. Bisan naglagot ko sa kumban na wala jud gihapon ko'y choice kundi magpatabang niya og himasa. Wala ra ko'y tingog-tingog well iya akong gimasaan. Naglingkod lang ko og nakaputos ako ang mga tiil para di mabasaw gapin. Pagkahuman gitabangan pug ko niya og ilis. Kapait ba? Dayon nagigdahigda na ko og sige ko ginuto. Sakit jud kayo akong dughan og wa kay bawo unsaon para mawala ang kabugat. Sakit jud kayo akong dughan og wala ko kay bawo unsaon para mawala ang kabugat niya ko ang na-feel. Nakahuna-huna ko nga gimahal ba jud ka ako sa kumpana. Nganong nabuhat man to niya. Dayon may nahinay siyag tapad na ako. Wara na ako siya pansina. Ug ningon siya nga sorry. Then may gunit siya sa kong kamot. Nito na pud akong luha. Nagsigi kog hingos ug iyahadayon kong gigakos. Ug ningon siya nga han, I'm really sorry. Siyang gingnan, ayaw sige sorry kung buhaton lang gihapon ni mo gusog. Itubag siya nga, han tinood nga nagkita mi ana niya. Pero wa man to nako gigusto nga magkakita mi. Ako siyang gitan-aw nga puno sa kasakit o kundughan. Ug ako siyang giingnan nga wala gigusto. Pero nagkita jud mo. Unsa gud na ang istoryahe ray. Binuang man na. Nay tabo ninyo. Tug-ani ko. Sakita jud sa kong heart ato nga time. Di jud na ako na ma-imagine kung tinuod man gani nga ga-char-chars lang to. Ug nahitabo nila. Makapatay na jud kog tawo. Ug ningon siya nga, han please tuoy ko. Wa man ko magbinuang nimo. Wa ko'y gipuhat nga dautan. Nitubag ko nga, wa magbinuang pero nagkita mong duha. Gikuhaan na lang di ay ko nimo og bota. Nitubag siya nga, siya ang miadto nako. Then nag-start siya sulti about ato. Sige na day kuno nagtawag ang girl sa iyang kauban. Kay sige og pangitan niya. Kay daghan kay siya og drama. Di daw siya okay, di daw siya makatarong og tulog. Kay sige siya damgo silang baby. Sige siya kasakit og daghan pa kay siya gras. Napoy kauban sa kumbana nga gihatag pud ay dayon ihang number sa bae. Makalagot kayo naunahon. Ako siyang gingnan. Nganong wa man ka nagsulti nako bahin ana. Nganong kailangan pa man nga itago ni mo nako na. Nitubag siya nga, kay kabaw ko masukukan. Kay kabaw kong mauna pud na hinungdan nga mag-away. Nitubag ko nga, so kung wa pa day nako nasakpi nga gatawag-tawag siya nimo, forever na nimo na nga itago nako. Abi ko bag honest ka. Nganong kailangan pa man nga itago na nimong mga butanga dari nako. I'm your wife. Katungod na ako ang makibaw ray. Katungod na ako ang makibaw nga naay mga panuway nga sigig samok nimo. Nito bagira siyag, I'm sorry han. Kahibaw ko nga nasayop ko. Nito bag ko nga, oo, nasayop jud ka. Dako
kayong suko. Di ka honest nga pagkabana. The fact nga gitago nimo nako ng pagbiga-bigaan ng babae nimo. Consider na siya as cheating. Nag-cheat ka na ako. Kay gitago nimo na sa ko. Nitubag siya nga. Wala mo ko mag-cheat ni Mohan. Ikaw ako'y gipuhat nga dautan kauban atong bayana. Tubag ko nga. Asa din na padong ha? Nga kadugayan ana matintal man ka. Nagun mo'y past niya. Unsa man day imong gusto nga mag-round 2 na pud mo. Gusto nimo otrohan na pud siya. Kay wa man na dayon tong inyo before kay namatay man. Gisungutan man jud ko ato mao nga ako atong nasulti. I know nga murag sobra na pud ko mga istorya ato. Pero mabasol baday ko ninyo. Nasakitan bi ako atong panahon na. Dahil niingon siya nga, ayaw pag-istoryaan na via. Nalain jud akong buot ato paingon niya. Gitawag na jud ko niya sa kuwang name. Kahibaw ko nga nalain pud siya nako. Wala siya mitingog og balik og nihilak na pud ko. O siyang gingnan nga lakaw adto niya. Kay basin siya jud imuhang kalipay. Ako siyang isumbag-sumbag sa dughan. May barog bitaw na siya og migawa sa kwarto. Sa akong kalagot, gibaton ako siya sa unlan pero close ng door. Nisyagit ko sa akong kalagot og nagsige og hila. Ahaka, nag-walk out siya. Dayon, nadungog na lang nako nga may andar ang sakyanan. Mura jud kog buang ato nga pagkadungog nako nga may andar ang sakyanan. Nagdali-dalik og barog og naumod pa jud ko kay sakit biya sa konti kay di matamak ang usa. Nihilak na lang ko sa kasakit. Sakit pa kung tiil na punan pa sa ko ang heart. Wadyo ko mibangon nga nara ko sa floor nga naglubog og nagsigigilak. Ahaka kay gibiyaan ko ni Ray. Milakaw siya nga walay panamilin. Madto na baka siya siyang other woman. Nagsige na pud ko og hilak nga nagunahunaan na. Gikapoy ko. Gikapoy na ako ang lawas ug galag. Huwag na ko may barog. Og nakatulog di ay ko sa ubos. Manghapit pa siguro to mga usa ka oras nga nakatog ko sa floor. Nakamata na lang ko kay nainialsa na ko og palit og sigig tawag na ko. Pagbuka pa sa kong mata nga ako adayng bana og abi kog nagdamgor ako ato. Nanguta na siya kung okay ra ba ko. Makita di siyang nawo nga nabalaka siya og naunsa ko. Wa magud ko naunsa. Nakatulog ra ko sa ubos. Sa motong iya akong gibutang sa bed og gigakos ko niya og niingon siya nga, Han, I'm sorry. I love you kayo. May barog siya og gikuha ang plastic nga iyang dala. Nagpalit ay siya pagkaon, mao nang nilakaw siya. Diningon siya nga, ganahan ka mo kaon ani. Kahibaw ko nga favorite ni nimo. Nagpalit ay siya og fries, burger og milk tea. Kasweet ba sa kumbana? Sweet lagi kay nakasalaman. O siyang giingnan na, nganong nagpalit pa man ka ani? Itubag siya nga, di day ka ganahan mo kaon og burger han. Wala na ko mitingog nga nikaon ko dayon kay naglaway ko sa fries, burger ug milk tea. Naulian akong buot. Abi bedjud na ako nga tuan na siya sa babae niya kay gibiyaan man ko niya guway panangin. Nagpalit ra day siya og pagkaon. Medyo nigaan-gaan na akong dughan. Ihap akong gihungitan sa fries. Kaswet pa. Pero ahak jud tong bayhana nga naglagot ko niya. Makita lang nako siya kay langkaton jud nako iyang Heaven's Gate. Bitaw. Padung naon takog tog pero akong bana sige na pud og hikap-hikap sa kong paa. Kahibaw ko og unsay iyang gusto. Katusiko na pud siya. Grabe pa kaayo kasakit akong tiil. Unya dos lakon pata. Asa na lang ta mo lugar ani. Diningon siya nga, Han, katulgo na ka. Pasumangil siya. Itubag ra ko nga, medyo. Dayon may kiss na siya sa kong liog. Ug minahinay og sulod ihang kamot sa ko ang sinina. O siyang giingnan nga sakit akong tilray. Nitubag ra siya nga, I'm sorry, Han.
Miundang siya siyang gibuhat nga naluoy ko nga nagunaw na. Kay bawo ko nga gahi na kayo ang nasa ubos niya. Sa moto, nga minihinay kog atubang niya, ug ako siyang gikakos. Ug ningon siya nga, I love you, Han. Ug mi-kiss siya sa kong agna. Nitubag pud ko nga, I love you more. Ug ako siyang gikisan siyang lips. Mura yun siya nabuhayan ng loob sa kong gibuhat. Ug abdi kay siya nga mihanggab sa kong simon. Ug giayo-ayo ko niya kiss. Malangkat mampud ato ang papa. Nangutana pa siya ga, okay ra kahan. Nananghid pa siya kung okay ra ba nga mudus lang. Aw, okay kayo. Mitando lang ko. Abdi ka dyan niya nakapopos sa kuang gisuon. Nasabot pa dyan sa kuntil. Sakita lagi. Marisi dyan lagi na ako kay praning man dyan akong oto. Kung wapaunta ako nag-wild o nagtamak-tamak sa bildo, di unta ako masaman. Lamin unta kayo mong dusdak niya atong gabihuna. Pero bisan ako'y samad nag-enjoy man gihapon ko sa mong gibuhat pagkagabi kay giayo man ko niya palami. Gipalamian dyan niya ayo akong dughan o giayo-ayo niya kumon. Ginayhinay niya kiss sa kontiyan, pobos sa kong pusod o gihagka niya ako ang pusod. Shams kalami. Gitalaan pa niya ng ako. Human kay giayo na niya kit-kit. Nakapangumot ko sa iyang buhok o nagtiad-tiad jud ko sa kalami. Dugay gid siya na human og kaon. Ing ana dyan na siya nga dugaya mo undang. Di dyan na siya mo undang o di mamaga ang ako. Bitaw. May pasto na siya o ready na siyang musod sa kong kanghaan sa langit. Nagpanikad na ko kay grabe na siya kalami. Ako naging siyang gibitad kay gusto na nako nga ipasod ang ihasa ko. Pero wa jud niya gisulod dayon. Iha pa nang girab sa kuha. Shams lami ajud ato. Shams. Lami ajud sa paminaw ato. Makabuang. Gisigil na kog moon tungod sa kalami nga ko ang na-feel. Shamsan. Mura na kog nasaniban ug ako nagi siyang gibitan. Nikatawa pa siya og gikalitan bitaw niya agdasok ang iya sa kuha. Nakasyagit lagi ko. Pero perting lami ajud. Nawala lagi ang sakit sa kontiyan. Ipaspasan dyan niya agdusla kakanang mabungkag na dyan ang kuha. Perting lamia. Makapanawag lagi tag mga dili ingon ato tungod sa kalami. Makapanawag lagi tag mga di ingon nato tungod sa kalami. Sumoto, nga sometimes mutawag lagi ng babae niya unya magpailakila kay di lagi daw niya madaw nga nawala na ilham baby. Gusto niya comfort ni Ray. Hakay sige. Nakasabot ko siyang gibate pero kanang mo-demand siya ni Ray nga murag di naman ko masugutan na. Okay ra siguro na adjud sila'y anak kay katungod man sa bata nga makauban niyang amahan. Pero parihaan na nga wala. Pero grabe ka siya makademand. Murag di na po na sakto. Malangkat siya ako na iyahang bugan. Taod-taod naman gudpod unta to nga nahitabo. Makalagot kay hunahunahon. Unsa pa man di ay iyahang gusto. Gusto niya nga otrohan na po siyang Ray. Gusto niya ground to. Hoy, dili na na pwede. Nasakitan ko na gunahon pero bisan unsahon pagbalibali sa kalibutan, nahitabo naman. Human na ang nahitabo. Wala ko'y mabuhat ana kundi dawaton nga tawa rapod sa Ray ug di siya perfect nga pagkatawa. Di man jud malikayan nga daghang temptation sa palibot. Narampo na sa tawa lagi kung saan paglikay sa mga tentasyon. Gitry na ko nga magpaka-strong kay pulis niya akong partner. Well known na biyan ni sila nga gupdunon jud og mga babae. Katulan yung panahon na nga nakadisgrasya sa glain kay wa man ko ato siyang life. May biya man ko ato og nagpalayo niya.
Di po na ko siya mabasol ana. Kay ang lalaki magpakalalaki man jud. Pero karon lang niya testingan og pambabae nga kami na. Kay basin naa joy pugan nga mga langkat. Sumoto nga 2 weeks to kapin og medyo na heal na ako ang mga sama. Matamak-tamak na nako og di na yun siya ingon nga sakit. Katong panahon na nakadecide ko nga makikita sa babae aron personal nga makigistorya niya. Wala man ko nagunahuna nga bugnoon siya. Ang ako alang, gusto lang ko nga makigistorya og taro nga di naunta niya samok-samokon pa ako ang bana. Nga di naunta siya magsamok-samok sa mo ang pagpamuyo. Di man pud ko mangtas og batasan nga mobugno ra og galit. Bisan maldita ko pero di man pud ko brutal nga pagkatao. Si Rayman ako ang gibugno. Bitaw. Ako dito siyang gitawagan og maayo kay misugot ang buruha nga makikita na. Wala to kay bawo kong banas sa kong plano. Wala na ko siya sulti kay bawo ko nga di dito siya musugot. Dito mi nagkita niya sa restaurant. Nag-order daan ko og pagkaon kay lunch naman to. Maayo nang pakanon og paimnon po nako siya kay basin gutom o guhaw siya sa pagmamahal. Bitaw. Mga 5 minutes pud kong naghuwat dito. Langayan pod bayhana Nag-photoshoot pa man siguro. Wala pa ba ako nakita na niya sa personal. Sa picture na ako siya nakita. Kay gistok na ko iyang Facebook og naka-private man na ang mga picture niya. Iharang profile ako ang nakita. Di pa jud ingon klaro kay layo man pagka-picture. May itsura biya pod siya. Lilingi din ko pagkita na ko nga naibabay nga nisulod ug padulong siya sa kuang direksyon. Grabe jud ka sexy oy. Nakadress siya nga pwede ka mubo og fit kayo siyang lawas. Halos moambak na iyang tutoy kay grabe ka hukab ang dughan. Pero di pud ta mabalaka kay dako pud ning atuwa. Naka-heels pa jud siya. Artistahin man kayo. O pa na ko makita iyang nawong kay nakamask man. Mubo iyang buhok. Flawless siya nga morena. Na siya'y tato sa iyang right arm. Napod sa iyang dughan o sa iyang kamot. Diningon siya. Via right. Mihunong siya sa kuntungod o gitanggal iyang mask. Guwapa jud ay pod siya. Pero guwapa mapugod diba? Di rata mabalaka. Pero kayo Kaysa sige na kog tanaw niya, nakauna-huna hinoon kong Ray. May surok na pod akong dugo nga nagunahuna. Kayo. Kinsa may dili matintal aning itsurahan. Labaw pa man siguro ni kauwagan ako. Yun sa kaniya pagbilangkad sa kumpana. Kayo. Nagpangumo jud ko nakauna-hunaan. Dayon milingkod na siya. Kung wa pa lamay nakaatang sa tunga, lami kay kabuoton iyang buhok ug birahon. Bitaw joke lang. Wa ko siyang gingnan nga maayo kay ni anhi ka. Tubag siya nga, of course mo anhi jud ko. Kay gusto puti ka mailhan sa personal. Mi smile pa siya. Bigaon jud kayo og naumba. Grabe kayo og eyelashes kay abot man sa agda. Ako siyang gingnan. Abi kog di ka man kay 5 minutes na ko nga nagpaabot nimo. Tubag siya nga, sorry, medyo traffic lang. Ahak jud kayong nawonga. Na-wonder nga gitusik siya sa kumbana before. Kay nawong pa lang niya, nang hagit na. Gihimsan jud ko nagunahon na ato. Pagtanaw niya sa lamisa, ni-smile siya og tanaw na ako. Og niingon, ay sorry, pero dili ko mukhaon ani. Nangutan ako kung ano. Itubag siya, nga allergic kog seafoods. Kung mangaon mi ni Ray before, di gid siya mag-order ging ani. Kay kahibaw siya nga mga tulko. Igata jud kayo siya mistorya ba. Naglagot jud ko nagunahuna sa iyang gisulti. Ray sa iyang no. Lami tusokon og tinidor iyang mata. Unya birahon iyang mga fake eyelashes nga niabot sa agtang tungod sa kataas. Wa oroy bugate iyang mata.
Sa mo to nga nagkaon na dahil ni sila before. Aw, gikaon gani siya sa kumbana, unsa nakaha og ingani. Nito bag rapud ko nga, aw mo ba? Okay, fine. Pero sa kung nahuna, okay ra nga mangatol ka girl, kay katol man kadaan. Baga ra nimo kay mura mapugkag nawong og limango. Lami jud kayo na isyagit sa iyang atubangan. Daniingon siya nga, mag-juice na lang ko. Busog pa man pud ko. Mo na iyang giingon while nagtuslok-tuslok sa iyang phone. Ninom sa kog tubig before ko nag-start sa kong orasyon para pagtaboy sa mga daotang elemento sa kalibutan. Siyang gingnan nga kahibaw man siguro ka og nganong nakikita ako nimo karon. Nitubag siya nga, hala, wala ko kahibaw. Unsa ra gud toy montoy anako. Ni-smile pa siya ana og klaro kaayo nga nanungog siya nako. Makalagot bayhana. Una ko siyang giingnan, ngayaw na sigig sa muka kumpana. Gidiretso na ko nagsulti niya. Misa iyang usa ka kilay ug mitarong siya lingkod. Ningon siya nga, samok? Ako nagsamok. Kanusa? Nitubag ko nga, kanang imong sig tawag-tawag sa kumbana. Unsa man day tawag ana nga pagsamok man na? Unsa day imong gusto? Nitubag siya nga, excuse me, wala ko magsamok niya. Imong bana sultiyan nga di na siya magsigig anhin ako. Misurok akong dugo sa iyang giingon. Aha ka. Akong bana sigig anha niya. Aha ka lagi kayo. Nakapanungo jud ko gahat sa kung una-una. Namuwa na siguro ako nawong ato. Ako siyang giingnan. Basi nagtuo kagwa ko kahibaw anang imuhang sigig samok-samok ni Ray. Gamiton pa nimo ang namatay ninyo nga anak para bisitahon kaniya. Wow, unsa kaha ka kabaga si mong nawong para mo demand ka sa kumbana. Excuse me po da. Pero giitihan ra ka, wala ka higugmaa. Mura yun ko gitabuan og sungay sa ako ang giingon. Nagtagbo jud dihang kilay nga nindot kaayo pagka-drawing. Wala siya katingog kay naglungot-lungot na siya. Ug ako pa yun siyang giingnan nga tarong-tarong nga gyud ko ha. Basi nagtuo kag pwede ra ko buhangon. O siguro ka kailas akong tinod nga batasan. Ikalma na imuhang bugan inday. Ibasin sunod adlaw mo mata na lang ka nga bugnaw nga bakal na imong gigunitan. Ayaw ko hagita Jane kay wa kay bawog unsay kaya na kong buhaton. Nangugat sa dihang agtang sa kong gistorya niya. Mibarog ko og minom og tubig before na ko gipunit akong bag og gibutang ang kwarta sa table. O siyang gingnan, o pamasahe nimo. Kay basin mo tawag na podcast sa kumbana kay mangayo kag kwarta. Wala ra ba niya iyang ATM kay naana ko? Ako na lang usa ang mutapal ha. 5K jud to ako ang gibutang sa lamisa. Dako jud kay itong insulto sa iyang pagkatawo. Napod ko gikuha sa kong bag o gibutang sa iyang atubangan. Una na ko nimo. Salamat sa time. May smile ko og mitalikod na ko niya. Di na jud may tsura iyang nawong. Igawas ko sa restaurant kumurag daugan sa sugan. Pero naglagot jud ko sa iyang giingon nako. Nga si Ray daw ang magsigig adto niya. Bantay lang dito si Ray. Nagpanikad na ko ato. Naanapod ko'y mabugno aniba. Kadto po kabantay nga sige na tawag sa Ray na ako. Mga pulo na to ka missed calls pa. Naka-silent manggod akong phone ato. Ako siyang gitawagan og balik. Nangutan na siya kung asa do ko. Nito bagrapod ko nga nagsuroy-suroy ragod. Nangita og mayuhon. Ngano man. Sarcastic kayo nga pag-istorya na ko niya. Naglungot-lungot tabi ako nga nagunahuna sa gisulti ni Jane nga kung ba na daw ang nagsigig adto niya. Kabugnoon na jud ko ato. Ito bag sa Ray nga. Ganihara ko sigig tawag ni Mohan. Itawag ko sa inyo, wa man kaadto. Wala pod ka sabay pagtawag na ako ni Mama. Asa man day karon?
Nitubag ko nga, gikan ko nag-shooting ray. Nitubag siya nga, gisapot na pudkahan. Kahibaw dyan na siya basta wa ko sa mood kay mag-ray na ko niya. Nangutan na pud ko niya kung ahas siya. Nitubag sa ray, nga padong nakugulihan. Nitubag ko nga, basi napakay hapiton kadali. Hapit sa lamang dito kay sure ko nga naghuwat to nimo. Nitubag sa ray, asa man pud ko mo hapitan. Nitubag ko ambot og asa. Ningon si Ray, unsa nang pugkahan? Nitubag rakog ambot nimo. Ug ako din gi-off ang tawag. Natingala na pud siya ato og naunsa ko. Ing ana jud kog batasan. Masako rag galit nga di magsulti og unsay akong gikasukan. Nitawag siya balik pero akong gi-cancel iyang tawag ug akong gi-block iyang number. Nakahuna-huna ko nga di sa ko mole o gitawagan nako kung sa kaamiga nga dool ra pud didto nga lugar. Good thing kay di siya busy. Gi-invite pud ko nga mag-chill daw mi. Niana pa ko nga ganahan ko anaday. Nang laag jud mi niya. Naman siya motor pod so nagsuroy-suroy mi og nisod mi sa video ko'y house. Nagsige mi og kanta niya og nag-inom-inom pod mi. Kami ran duha pero lingaw kay to. Nag-concert na jud mi niya ato. Wala gani ko kabantay nga ni hapon na og padong na jud nga ningit-ngit. Daghan pa jud kayog pagkaon nga amo ang gi-order. Totod ana, naanay ni Joy na mo. Kaila ra day pud to sa kong amiga. Iyaharo tong ka-workmate before. Totod ana, napunay ni abot nga kaila ra pod sa iyang kauban. So nahog nga parisay mi sa duha ka laki nga ni Joy na mo. Ang isa ka laki sige siya istorya nako. Nagila-ila mi niya. Si Manday siya og bag-uhay lang siya nga minaog gikan sa barko. Gwapo kay siya pero gwapo pa kong husband oy. Ug mas lami pod sa ray. Bitaw. Nakahibaw man na siya nga minyo nako kay ako man siyang gisultian. Nya naaday pod siya uyab pero tuwa sa bro. Okay raman pod sila kay formal man nga mga laki ug di man mga manya. Medyo daghan na jud amo ang nainom ato. Hard na gud to amo ang gipang-inom. Sa moto nga na tipsy na jud ko atong orasa. Wala na ko kabantay nga gabi na jud di ay. Nakalimot na gud ko sa kumbana ug naunsa ra siya ato. Nagsige mi katawa ug gasige mi kanta. Nalingaw jud kayo ko. Nawala ko ang kaparaning. Naginahinay kog barog para moadto sa CR kay kaihion naman ko. Pero kay bawo pamanggod ko sa kuang gibuhat. Pero nalipong nako. Gigunitan pa ko sa seaman nga tawgon lang nato siya sa pangalan nga Jay. Ihap akong giubanan padung sa CR kay nagparay-paray naman akong nilakman. Niingon pa ko nga okay nako. Thanks. Nangutan na pa siya, sure ka. Mitando ra ko. Pagsud na ko sa CR, akong gikuha akong cellphone sa bag ug nakahinumdum ko nga ako man di ang gi-block akong bana. Motong di na makatawag na ako. Sa moto nga gi-unblock na pud nako siya. Kasukaon na jud ko ato. Sa moto ako siyang gitawagan. Mapagani 5 seconds, gitubag day niya. Kung nangutan na siya kung asa daw ko. Medyo isog na iyang tingog. Nakatawa ko nga nagunahon na ato. Nitubag ko nga, di ako sa paradise. Then ikatawa ko. Kasukaon na jud ko og nisuka sa jud ko. Nadungog siguro niya ato nga pagsuka na ako. Hingon siya nga, hubog ka? Asa mo nag-inom dapit? Kinsay imuhang kauban. Nitubag ko nga, silan Jay. Dahil nikatawa ko. Nangutan na pagid siya balik, nga kinsa na si Jayhan. Nitubag ko nga, si Jay ang bagong naog sa barko. Gwapo kayo siya. Nitubag siya nga, asa lagi ka. Wa ko siyang giingnan, nga lami ato imuhang Jane, pag-uban mo. Nitubag siya nga, Han, kinsa imong kauban lagi. Nitubag ko nga, silang Erica, og silang Jay.
Dayon gi-off niya ako ang tawag. Gipasagdan na lang nako og paghuman ako og CR, minahinin ako gawa sa CR og mibalik sa mong pwesto. Gitagbo din ko na Erika. Day, mitawag imuhang bana. Mura siya'y nahadlok pagsultiana. Matawagan di siya ni Ray, kita ng close to friend na ko jud kay naay number si Ray. Kay maayo da nang naa siya'y mapangutan-an kung kintahay mawala ko galit. Ito bagrapod ko nga, sagdahi na siya. Nitubag siya nga, nangita siya nimo. Ako na lang siyang gitug-anan og asata. Murag na suko to day. Nahadlok man ko basin kasabaan ko day. Ako ra ba'y nagdala nimo? Ayaw nag-inom ha. Nitubag ko nga, asa man siya kay bugnoon ako. Nitubag siya nga, pagpuyo ha. Dali dere kay lingkod sa Daris Daplin. Gibitad ko niya o gipalingkod sa Daplin. Nakadungog pa ko nga iyahang giingnan sa lansay. Padung na yang bana dere. Ayaw na ninyo na paim na ha. Mapusilan jud ta inig-abot ato. Gasigi jud ko katawa nga go na huna. Nahadlok taon akong friend kay ana pa siya nga istrikto ra ba kuno sa rin. Sumotong akong gilog ang mic ug ako ang mikanta. Alipin ako pa jud tong ako ang gikanta. Favorite song magudtong Erika kay makarelate man siya na. Well, gakanta ko gasigi padug pakpak sa lanjay na ako. Unsa ba pod nga nasud sa kong utok, ako man ang gibitad si Jay ug ako siyang gisayaw-sayaw. Nadaot sud ko atong orasa. Kahubugon na biya pod to si Jay. Mao nang gibita din ko ni Erika kay basin maabtan daw mi ni Ray nga nagunit-gunit mi ni Jay sa kamot ug nag-swing-swing. Wala jud masayop akong friend. Diha na jud akong lamion nga bana. Nakita na ko nga paspas kay siya makaduol nako ug gibitad ako ang kamot. Pagkita na ko siyang nawong, murag ni bukal na pud akong dugo ug ako siyang giwakli. Ningon siya nga dali na kay manguli na ta. Itubag ko nga dili ko. Derir ako. Murag jud buwang ato eh. Namuwa og nangugat na jud ang iyang agtang sa kalagot. Isog kayo iyang tinan-awan sa duha ka laki dito. Itubag siya nga, nganong ganahan kidre, kay naan ng Jay? Mitanaw pa na siya sa duha ka laki og iya sigurong gitan-aw og tarong kung asay Jay ato. Naglagot siya ko niya og ako siyang gisumbag siyang bukton. Mura kog nawala og giduol din ko sa kong friend og gigakos ko niya. Nga siya nga, dali na day. Iya akong gigunitan pagawas og misunod pod si Ray na mo. Padulong mi sasakyanan ni Ray og sige pod kog yaw-yaw. Ang gibadlong nako ni Erika ato. Sumotong ang milakaw na pod sa Erika og may balik na sa sulod. Dahil nakasulod na si Ray sa sakyanan og giatubang din ko niya. Ngayon siya, nasa'y problema ni mo ha? Nganong nag-inom-inoman ka? Unya, kauban to ni mong mga lakiha. Ako ara siyang gisipatan ato kay di na ko feel makiistorya niya kay naglagot jud ko. Naingon siya nga, nganong wa ka magsulti nako nga mulakaw ka? Nganong wa ka magsulti nako nga mag-inom-inom ka? Tingog pud dira. Nitaas na jud iyahan tingog. Nihilak na pod bitaw ko ana ug ako siyang gipanumbag. Murag nahiubos magud ko nga iya akong gitas-an siyang tingog. Ako siyang giingnan nga pag-uban mo si mong babaye ha. Nagtuod ay kagwa ko hibawo nga ikaw di ay ang magsigig adto niya. Dili na ikatingala ri nganong ganahan ka ato kay burikat magudto gitsura. Bisag kinsa matental jud kay uwagan kay nawang bayhana. Napay sinuotan nga kuwang na lang maghubo. Gitagaan din ako tog 5K nga pampalit og tambal sa katol siyang bilahan. Tinangutan na si Ray kung nagkita ba daw may. Nitubag ko nga kay gusto ko makita niya sa personal. And guess what? Ingon siya nga ikaw daw ang sigig adto niya. Wow ha, lamion manggod siya hano. Saksi kay siya. No wonder nga natintal ka og sige kag balik-balik niya kay lamion siya. I'm sure maayo kay tumodrive. Mo nang nabuang kaniya. Maong sige kag balik-balik niya kay nabuang na kaniya.
Ako yun siyang gisyagitan ana sa kong kalagot. Ug niingon siya nga paghilom Via. Gisyagitan pod bitaw ko niya. Wa gyud ko katingog ato. Na siya ko. Sumoto nga wa na ko mitingog og nibakho na lang ko. Sige og agas akong luha. Sakita na bitaw sa kong dughan ato. Nagsige kog bako. Migunit siya sa kong kamot pero ako siyang giwakli. Ningon siya nga, I'm sorry. Pero Han, kanus-am day kamoto na ako nga wa jud ko magsige kita-kita ng bayhana. Asam day kamoto, niya or nako? Han, sakit biya sa kong part nga magsulti kag mga bati nga wa gani nako gibuhat. Ihibaw ko nga nasayop ko before pero wa na nako gibuhat sa kitanahan. Tuoy ko Han, wa ko magbinuang nimo. Pero nagsigi jud ko gihapon o gihilakan. Misumpay pa siya ingon, nga kahibaw man ka kung unsa ti kakalaw. Please Han, salige pud ko. Salig pud nako Han. Mora na ako nga hangyo nimo. Kahibaw kong nasuko pod si Ray ato, mong ihapod kong nasyagitan. Murag sobra naman pod ko lagi. Mas gipatigbabaw na ako akong kasuko atong orasa, munang di na ko maminaw niya og padayon ra ko yaw-yaw. Di gani ko katigog maminaw siyang explanation og magpadayon ra ko sa kong gibate. Magpadala ra ko sa kong kasuko. Kahibaw ko nga naapod ko sayo. Sa moto nga milakaw ko nga wa magsulti niya. Naginom-inom ko nga wa gani siya kahibaw. Bisan siguro kinsa nga bana, masuko jud kung ana ang buhaton sa asawa. Kung maangkon pud ko, nga napod ko sayo. Nagpadala ko sa kong gibate. Immature kay ko atong panahona og di jud to sakto. Marriage is not a game nga kung kapuyon ta, pwede ta mo quit. You can take a rest but you cannot quit. You have to face all those challenges nga maabot sa inyong kaminyoon. Dapat strong ta og taas tag fighting spirit. We know nga walay perfect nga kaminyoon. Walay perfect nga husband ug walay perfect nga wife. But naara mo guna nato kung unsaon nato paghandle lang atong kaugalingon. Dapat kamauta mo balanse sa mga butang. Dapat katigo ta nga modawat kung asa ta na sayo. Dapat kabaluta maminaw sa usag-usa. Communication is the key to a better relationship. No more hiding and no more secrets. Dapat vocal ta sa itong mga feelings towards your partner para makuha na to ang kalinaw sa itong kaminyoon. Di taangay magunahuna og dautan sa itong kapikas. We should always remember nga trust is a big issue when it comes to relationship. Anha manggod magsugod ang gubot. Anha mo sugod ang mga negative thoughts. It's because if we don't understand our partner, we will keep on thinking about bad things nga posible nga ginahimo niya. Hindi pod ka gusto maguba inyong kaminyoon, likay pod ang mga butang nga makahatag og sakit sa dughan. Temptation. Mo ni number 1 nga makagubag nga relasyon. Nowadays, daghan na kay naguba nga relasyon tungod ana. That's why we should always put God in the center of our relationship.